nung panahon na kay basta Dugod ang pangaon. Mo na yung among table, oh. Pangaon din na, ani? Miguel, tawagod lang yan. Okay, akong gihanyo mga PNP personnel na palihog pangaon na diri sir. Ako ba tayo mga bisita na nasa gawas palihog pusod na diri. Masika ka rin pa. Tawag din. District yun na makikita ng isla. Ipang mutos-mutos lang ako. Direta ako. Puro. Okay, so pila lang tanong atong mga tagig puro, pila lang mo sa inyong puro, unya katukuban o ganahan. Ano po sa mga kaburukan, pila lang po ta para dili kayo gubot ang atong pag-distribute sa atong mga pagkaon. Hoy!
for the reason that it sounds more pleasing and easy to hear. Those originated the name Agilana. Early development. There was no road, but only trails were seen. The inhabitants of the barrio were mostly from Cortes, Maribor. DJ Sunday Remix. Angay na siyang hangyo. Tikyo. Undangi na ka ng tikyo. Ayay ko. Nanimaw na yung kagulapo. Asa man ani? Uli na ko'y kuna kay ligoog ng pulingon. Ata ikaw ba gato bang gol? Karong gabi na bangka. Pantay ka. Nasayod ko sa akong buhat. O sa bawa. Sa akong atubangan. Balik ang ikaw, mabukat. Balik imong naong masumbagan. Tikyo, tikyo, tikyo. Ako naman, dili maayo ang bisyon. Ang gibuhat mo. Guwapo may gato man. Usa na kutob ang tanan. Di ko gustong na'y may tambong. Kautan. Nan magpadyang pinakalit. Kita dyan ang padyang pinakalit. Ang akong ibane, manog kasakit. Wala na pumatay na ang gapit.
Mama, kasabot sa akong masunay. Nagkuya naman ako sa balay. Wala akong ginamatan. Masarutan ako kaya pisyo magtan. Ang akong problema na dugangan. Sa dihang na ako'y naibawan. Gikan sa mga katauhan. Sa may gusto mo sayaw, libre sayaw!